Psalm 95 verse 1 and 2. O come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation. Let us come before his presence with thanksgiving. Let us shout joyfully to him with psalms. Igsuon, muduol kita sa Ginoo ug ato siyang awitan. Mag-awit kita og mga malipayong awit, ato siyang pasidunggan tungod kay siya ang atong tigpanalipod ug siya ang nag-amping kanato sa matag adlaw. Igsuon, muduol kita sa Ginoo tungod sa iyang kaayo nga iyang gihatag kanato sa matag adlaw. Ug magpasalamat kita dili lamang sa mga butang nga mga maayo nga niabot sa atong kinabuhi, kun dili sa tanan nga butang, sa tanan nga atong experience, kasakit man o kalipay, kay tungod ni anang mga kasakit nga atong na-experience, kat-on kita sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Ato siyang awitan sa kanunay ug mga malipayong awit uban ang matinud-anon nga pagdayeg sa Ginoo. God bless sa tanan.